Maayong adlaw mga bay, aniya na usab kita karon alang na pud sa lamian nga recipe nga atong lutuon karong adlaw. Apan sa dili pa ta magsugod mga bay, mao kini ang atong mga ingredients. Ang una natong buhaton mga bay, magpainit ta og 1/4 cup nga cooking oil. Unya atong i-fry ang ato ang carrots, patatas o nga ato ang bell peppers. Unya ato sad butangan og salt and black pepper mga bay. Inigkaluto na, ato lang ni siyang haunon unya atong i-set aside. On the same wok mga bay, ato nang gisalon ang ato ang onions, garlic ug ang ginger. Dayon ato nang i-add ang ato ang paprika ug ang ato ang curry powder. Ato lang ni siyang i-mix for about a minute mga bay. Unya ato na dayong i-add ang ato ang sliced chicken.
Ato lang ning okayon og maayo mga bay. Unya ato dayon takloban kay atong i-simmer for 10 minutes on medium heat. Ato lang ni siyang ukay-ukayon panagsa mga bay. Inikahuman sa 10 minutes ato nang i-add ang atoang Coco Milk ug ang atoang 2 cups nga water. Ato lang ning takuban mga bay, unya ato ni siyang i-simmer hangtod nga mo thick na ang iyang liquid. Inig ka thick na sa liquid mga bay, mao ni siya ang time nga atong i-add ang atoang Coco Cream. Ato lang ni takluban og balik unya atong i-simmer hangtod mo reduce na ang liquid by 50%. Inighuman og simmer, ato nang timplahan sa ato ang asin og paminta mga bay. Dayon ato nang i-add ang ato ang fried vegetables. Ato lang ni siyang ukayon mga bay, niya ato siyang i-simmer for another 5 minutes. After 5 minutes mga bay, luto na ang ato ang chicken curry.
presenting mga bay ang atoang creamy chicken curry. Hantod sa sunod video pohon, kini gihapon ang inyong bisdak nga abay by ni Boy Anyana. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug amping tanghurot mga bay.